ito na. Mahal na yun. Sige, lang pa ito price. Kungin mo ito ko dito. Hindi niya pag-anak mo, hindi ka nang magpilit ba? Magpilit siya. Isang tanong sa tanong. Palitaan ini para sa lababo. Pusit. Huwag kaninin dot. Ini siya, pidang pisyo ani. 830. Ay 530 layo klase. Ang natin. Kani akong ganahan. Kay malubag-lubag. Kaya nahuman naman og duwa, managpamalit, hangyo dayon nga makaon kay gutom man gikan sa suroy-suroy. Naabtan man sa gutom kaning bataa og makahapit ni siya diri sa makaagi ni siya mang-ina sa law. Matik kaya order dayon ni bataa kay paborito din niya nga pagkaon ni nana. Kinamot dito lagi kaon kinamot no. Wagi siya katara, lagi siya kinamot. Nakuha sa dano. Ako ba kami dito. Masa man sobra? Dagan pa? Hidaan na lang sobra sa lohalo kaya nabusog na. Kaya hindi na nag-ukit-ukit itong tunab. Matulong namin pa uli kaya nabusog na ang mga first ha. Ni try diri guys ang atong pusit. Hari diri siya kuan, hari mo siya itahod no. Nya, mo man siya ang atong lababo mag-ana ni siya. Ana siya forma. Mo siya ang atong pusit sa lababo. Nya. Ay panghugas pandre tato nga hugasanan. Nya, atong ito diri murag trabaho unon ta kay wa kay lungat kuanan pa lungat ang siya na. Kani siya kani taon na di kay parang maamburo siya. Ang taon na to dira ana. Taon din ha. Kaya harang mo kuwan dyan, nasa tabo no? Anak, mana din siya. Indot na ipusit ba kaya harang dari sa pagpanghugas nato ba, no? Dalawa. Ano na siya forma. Kay ato naman yung gisampol, siguro ka ani ang mag-ayo. Ito rin siyang gisampol pag tungtong dito. Ano na siya gamit ay butang. Okay. Ana-ana mi siya, magbagubag, pwede mo mag-ihana ba, bisa-iso kung mahugas ka, kung limpiyuhan mo rin part dire, malimpyo, kung ato sa ka, mag-iso sa na dito. Malubag-lubag lang siya yung pusit. Naalala ko to, thank you for watching, bye-bye!